unang pintig, unang tibok, habang ako'y naiidlip, inaantok ang awit mo, ang duyan ko, nahihimping sa init ng kalinga mo. Unang sulyap, unang tingin, unti-unting namimihasa sa dilim, ngunit nakita ko ang iyong ngiti, kumikinang kalagitnaan ng gabi. Sayakap mo, inay, sadyang nadarama ang natatanging pagsinta. Sayakap mo, inay, hindi nawawalay, ang buhay ay inaalay sa pisig mo. Sayakap mo, unang hiyaw, unang higpit, nagsisisi sa aking pagkakamali, ngunit pinawi mo ang luha ko. Sa luha mo ay natanto ang lunas ko. Sayakap mo, inay, sadyang nadarama ang natatanging pagsinta. Sayakap mo, inay, hindi nawawalay, ang buhay ay inaalay sa pisig mo. Sayakap mo, inay, muling natagpuan ang langit na minimit-mit inaasam. Ika'y gabay nitong daan sa pagpasan sa krus, katulad ng anak
Mass intentions offered September 15, 2020, Tuesday, 6 p.m. online Holy Mass. Petitions: complete and spiritual healing and fast recovery of Father George Militante, Cardinal Luis Antonio Gokim Tagli, Jacinta Patalingho, Abangan and Ranzado families, Manilin Roldan, Father Felix Forlan, Jose Emmanuel Guatilara, Trinidad de Cuba, Walter Dijos, Francis, Cynthia Arnold Piner, Mark Boquiron, Nunoy and Bernadette Erizari, Ampi Arcos, Angela Ibano, Valdevera, Willie Ligayo, Angela, Analisa, Bernardo, Wilfredo Castro, Sofia D. Haan, Angie Teofila D. Haan. Guidance, enlightenment, good health, safety and protection, deliverance and conversion of Roger Chai, Chisa Cristil, Fitz, Kali Balanga family, Liralo Biloso and family, Dennis, Ana Leonela, Denise Marie, Dennis Teresius, Dennis Lionel, Dennis Bernardos Cabilan, Maria Concepcion, Carl Heinz, Rosemary, Andrea Nagebauer, Ronnie Hazel, Ron Justin, Ron Gabriel, Ron Daniel Villamor, Brian Carlos, Jane, Carl Dylan, Carl Deondri, Carl Darren Villamor, Edgar and Alan Villamor. Daisy Caballero, Ruaya and Bucado family, Filipina Opsima. To pass the board exam of Francis Carlo T. Lacaba, for good intentions of Maria Divina Indrina and Clayton John Cabosas. Physical and spiritual healing of Mark Lester, for the protection and safety of all frontliners all over the world, especially in the Philippines. Thanksgiving for all the blessings and graces received by Arnold Piner, Maxine Lord Abadia, Nalwin Castro, Mary Rosuela del Campo, Marlo Castro Ruela, Castro, Miguel Castro, Nadal and the Stoa family, Tesing family, Messina family, Miss G, Laurentes family, Bertosio family, Cabusas family, Aurora Mahershal Gardner, Elaine Marie, Saint Paul, and Mateo Ryan, Hermila Kapangpangan and family, Sigmund family and Volio family, Balanga family, Bucado and Ruaya family, Mr. and Mrs. Alfonso Retes and family, Simbahon, Balbuena, Kabihi and Salboro family, Cando and Ortiga family, Husay family, Ramos Biloso, Bilyeza family, Filipina Opsima, Gomez family, Romilin Talamor and family, Mrs. Aquilina Dotelios Vidal and family, and the Clan family. Birthday of Eliza Claire, George Gabriel, Minda Giquilio, Benes Jan, Suzanne Dominic Yap, and Saibel Riruma. 27th birthday of Mary Judith Naco Torbiso. 73rd birthday of Ligaya Arbiloso, last September 4, 2020. 66th birthday of Porperia Daclan. Mass Souls: Ernesto Fabriga Jr., Crispo Galion, Dominga Jimenez, Ninita Cabangitan, Rinaldo, Cesar, Giancarlo, Michael, Naon, Juanita, Matilde, Joel, Fee, Silas, Teofilo, Crispin Jr., and Alex. Marnie Ayapana and Francisca Junas. Alfredo Perpetua, Leonardo Sr., Mauro Manuela Shalani, George Sr. and Jr., Ninita, Edmundo, Clara, Silveria, Romolito, Remo, Victory, Fernando, Eleuterio, Vidasco, Candido, Lydia, Eugene, Jesus, Elizabeth, Jamie, Remy, Lee Fong, Christy Tuta, Betes, Tomasa, Servilia, Lazaro, Bernardino, Anacorita, Ronaldo M. Manoreña, Attorney Paterno Belsinia Jr., Josipos, Peregrino, Ime, Dioscoro, Zenaida, Candelaria, Daniel, Eva, Rolando Sr. and Jr., Maria, Faustino, Crisanta, Pedro, Nicolasa, Orlando, Carlos, Emiliano Jr., Jose, Jesusa, Catalino, Anisita, Meridon, Bibi Boy, Felipe, Laurenti Sr., Florante, Laurente, Pia Ubas, Jesus Filosopo, Joy Filosopo, Saturnina Corbita,
Gina Paridis, Christine Laurente, Pacincia Laurente, Gina, Joy, Boy, Justin Paul, Ostino Paulino Jr. and Sr., Solidad, Yuleheyo Rinaldo Nicolasa, Nesitus M. Beltran, Percival M. Beltran, Fausto Irmac, Anselma Irmac, Gerardo Irmac, Braulio Ponce, Rosito Ponce, Romeo Pedruza, Claim Andreos Lienos, Dennis Cañete, Agnes and Nieves, Bernardino Lim Sr., Camilo Hacosalim, Judito Hacosalim, Nulan Tapalis, Agustina Leria, and Satorinas Leria, Chuduciadado, Placido, Hugo Donato Alibel, Siberiano, Felisa, Victorino, Miguila, Vicente Jr., Sheila Marie, Angeles, Ramon, Jose, Jesus, Juanito, Eduardo, Glina, Julius, Francisco, Rosila, Basilisa, Placido, Alberto Cabusas, Britney Jane Cabusas, Eugene Cabusas, Silveria Cabusas, Vladimir Galan, Jethro, Erinieta, Macario Policarpa, Ostina, Hanibar, Gideon, Alexander, Senior, Primitivo, Urbana, Calixto, Samuel, Amancio, Irma, Grace, Generoso, Ludi, Ramel, Archiel, Bluid, Elinita Humphress, Jose, Pura, Constancio, Elina, Susana, Esteban, Michael, Douglas, Godofredo, Anjoscuro, Kapangpangan, Juan, Anyofronia, Kapangpangan, Vicente, and Concepcion, Mangitngit, Pantaleon, and Celerina, Mangitngit, Antonio Oy, Josipos, Boyce, Esther, William, Dewi, Nanding, Lourdes, Vicente, Caridad, Vicario, Rodi, Gabino Jr. and Sr., Maria, Iling, Julian, Rosa, Suetonio, Renato, Berge, Dolores, Flaviano, Maxima, Ising, Isang, Susay, Angging, and Rudy. Conching, Felix, Sotira, Pedro Sr., Hazel, Dennis, Paterno, Dulce, Hubito Sr. and Jr., Pilar, Bernardo, Azucena, Gloria, Wanda, Isila, Felipe Sr. and Jr., Eleuteria, Emiciano, Florendo, Federito, Renato, Pedro, Maria Edna Castro, Mariano Ke, Dr. Ramon Arsinas, Judge Lee, Lucio Bungtan Jr., Sirapia Oy, Juana Enriquez, Angelis N. Atilano, Luis Biloso, Chudura and Gabino Rabina, Jose Rizalina, Banje, Manuel, Temistocles, Ninfa Hernandez, Ruben, Tonet, Chandra, Elmer, Bob, Obet, Benjamin Sr. and Jr., Lydia, Cesar, Loreto, Ronald, Ricardo, Lita, Trinidad, Antonio, Feliciano, Renildo Sr., Elsie, Elpidio, Maria Victoria, Noemi, Rufeno, Raimunda, Erineo Jr. and Sr., Timoteo, Bernardo, Isabel, Manuel, Hermenegilda, Bernardita, Dionisio Mendoza, Corazon Calvo, Alex Murakami, Estrella Maquinano, Ingrid Medalye Seipert, Flor de Liza, Lolita Sembrano, Paulino Giquilio, Macaria, Nelma Silma, Alex Migalios, Merly Liman Jr., Transfiguración Baculud Bidal, Mario Bidal, Tomas Bidal, Trinidad Bidal, Berto Bidal, Ason Calvo, Dolores and Iway Dotilios, Elpija Caburnay Iway, Vicente Sanchez Iway, Claro Uano Sanchez Iway, Santiago Barti Iway, Guadalupe Sanchez Iway, Buenaventurada Renato Aquilon, Roniel Dotelios Aquilon, Victoria Medalye, Edwin Tardo Antipas, Dotelios Hortiza, Ramonito Culanag, Norma Robustiano, Ismaila Margarita, Rosendo Matelde Vicente, Rosalia Rumicart, Rosalinda Violeta, Basilia Pelogio Margarita, Felicida Manuel Apolunia, Celestino Flaviano Gregorio Milicio, Ingracia Prima Sebira and Maria Aquiliana, Cherilyn Wilfredo Bonifacio, Alejandra Domingo Victoria Felicissimo, Corazon, Evangeline Maria Antipolo, Roel Gabriel Anastasia,
Francisco Basilio Marcelino, Cristituta Saturnino, Aida Alven Alejandro, Silvestri Im Irma, Francisco Sr. and Jr., Matilde Mario Sr., Marilo Fritz, Jamie Silvestri Candido Tarzan, Maria Luisa Damulo, Matilde, Hermogines Sofronio, Federico Juliana Timoteo Waning, Jose, Noel, Meldred, Lalaine, Maricar, Apolonia, Eduardo, Matilde, Janet, Carol Ponce, Rocky Minyuza, Joel, and Andres Jr. Maricor, Josepina, Rosa, Edwin E. Santiago, Aning, Monica, Alfonso, Bruno, Florencio B., Cirilo, Florencio D., Asteria, Morizon, Marcelo, Modista, Maximo, Rinaldo, John Paul, Nina Hart, Eufronio, Edita, Elizabeth, James, Olympio Sr., Adones, Sobincio, Ananias, Fidel, Filimon, Gary, Hobito, Agripina, Enrica, Nacurda, Salvado, Benjamin, Trinidad, Gloria, Gregorio, Valentina, Benigno, Sotira, Elisa C. Pablo, Iluminado is Pablo Sr., Guillerma S. Nieves, Concepcion Cortez, Rodi, Virgilio Talamor, Eugene Mendez, Aurora Jimenez, Rinaldo Jimenez Sr. and Jr., Teresita Perez, Pedro Perez, Fidila Perez, Anisita Enes, Antonio Sr. and Jr., Ricardo Gerardo Enriquito Lucia, and Binancio Sr., Inocencia Tomarse Alvarez, Rico de Castro, Feliza Zamora Abbas, Erlinda Alvarez, Hospicio Bacos Sr. and Jr., Hani Hubilag, Presentacion Hubilag, Marcelo Bacos, Dolores Bacos, Demetrio Comita Sr., Bandilla Comita, Amado Billones, Ricarda Billones, Lilia, Ben, Luz, Marilo, Jake, Jibara, Condrado, Ricardo, Epifanio, Rodolfo, Carlito, Celso, Fe, Pablito, Ricardo, Nicanor, Eduardo, Gloria, Esperanza, Benedicta, Celestino, Avayap, Armando Fortos, Concepcion Manoriña, Wilfredo, Romeo, Manolito, Cornelia, Rinaldo, Seferina, Ben, Andres, Tiborcia, Efren, Andres Jr., Nolasco Jr., Jocelyn, Susan, Hinika, Belenda, Carlito, and Jesus Fuentes, Peo, Basilisa, Fausto, Rosario, Sergio, Lucas, Renato, and Yolina Otara, Simon and Maria Fe Centellas, Aurea, Rodelino, Teofila, Cornelio Sr. and Jr., Sergia, Felipe, Oldarico, Wineprida, Matias, Feliza, Jaime, Juanito, Anaclita, Candelaria, Yolanda, Brenda, Charles, Arnolfo, Julan, Shane, Ivy, Edelberto, Rinaldo, Jesus, Alfredo, Romeo, Crescenciano, Adriano Sr., Consuelo, Eleanor, Renaro, Dolores, Romulo, Isabela, Antonio, Rodi, Maricar, Bayang, Arturo, Shaisha, Ricardo Herrera, Concepcion, Bernadette, Marcos, Ricarte, Flaviano, Connie, Leonides, Jeronimo, and Lydia Destoa, Baldomero Jr., Antonio, Oligario Sr., Vector, Romero, Raul, Nicanor, Baldomero Sr., and Pasita, Julieta, Rusa, Adoracion, and Magdaleno, Mercedes and Eligius, Julie, Ruli, and Marciana, Benita, Beatriz, Angel, Rolando, Asuncion, Fernando, Antonio, Benigna, Eliseo, Amada, Telma, Wilfrida, Saturnina, Emerenciana, Carolina, Rodolfo, and Sayong, Felipa, Lani, Nancy, Jocelyn, Bibing, Mauring, Esperidion, Jesus, Eduardo, Rofo Sr. and Jr., Adila Perez, Enidic Bungon, Doroteo Nacua, Prudencio Abellanosa, Simplicio Abellanosa, Domingo Soler, and Nathaniel Abellanosa. Birthday of the late Francis Eray, death anniversary of Sofia Ichibari and Hilario Baoy Jr., death anniversary of Teotimo Alinsub and Paul Anwar Villarreal and Soledad Siba
40 days of the late Macario B. Lumud and Magdalena Satu. 5th day novena for the first death anniversary of Fortunata Cañizares de la Piña. 3rd death novena for the death anniversary of Dario Navaja. 9 days novena for the 4th death anniversary of Mark Anthony Villa Gonzalo. All the Salesian priests, brothers, FMA sisters, volunteers, cooperators, past pupils, benefactors, all deceased Vilmosa Guard staff and clients, and all souls in purgatory, especially the forgotten ones and those who died of COVID-19. Palihog manindog. Sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaaw sab kanimo. Maigsoon maginulsol kita sa ato mga sala aron maandam kita alang sa pagsaulog sa santos nga misa. Kaluy anunda kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa ato mga sala dadon ta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Dios, mibuot ikaw nga ang inahan mo barog aron makaambit sa kasakit sa imong anak nga gilansang sa krus. Itugot nga ang imong simbahan uban kang Maria, moambit sa pagpasakit sa kamatayon ni Kristo, ug mahimong takos nga mabanhaw uban kaniya.
Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Jesucristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimog sa Espiritu Santo, Dios nga usa, hangtod sa kahanturan. Amen. Palihog manglingkod. Pagbasa gikan sa sulat ngadto sa mga Hebreo. Sa dinhi pa siya sa kalibutan, nagampo og nangaliupo sa Jesus, uban sa makusog nga pagtuaw, ug mga luha ngadto sa Dios nga may gahom sa pagluwas kaniya sa kamatayon. Tungod kay mapaubsanon o buutan man siya, gidungog siya sa Dios. Apan, bisan siya mao ang anak sa Dios, makakaton siya sa pagkamasinugtanon, pinaagi sa iyang mga pag-antos. Sanglit na hingpit man siya, nahimo siyang tinubdan sa dayon nga kaluwasan, alang sa tanan nga masinugtanon kaniya. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Salmo responsoryo ang inyong tubag. O Ginoo, luwasa ako diha sa imong makanunayon nga gugma. O Ginoo, luwasa ako diha sa imong makanunayon nga gugma. O Ginoo, nagadangop ako kanimo, ayaw itugot nga ako kaulawan. Sa imong katarong luwasa ako, ipaabong ang imong dunggan kanako, dali aron pagluwas kanako. Tubag. O Ginoo, luwasa ako diha sa imong makanunayon nga gugma. Pagpakahimong akong bato nga dalangpanan, usa ka kuta nga maghatag kanako kasiguruan. Ikaw ang akong bato ug akong salipdanan. Tungod sa imong ngalan, imo akong dadon ug tultulan. Tubag. O Ginoo, luwasa ako diha sa imong makanunayon nga gugma. Luwason mo ako gikan sa litag nga ilang giladlad kanako, kay ikaw man ang akong dalangpanan. Sa imong mga kamot, gitugyan ko ang akong espiritu. Luwason mo ako, O Ginoo, o Dios nga matinumanon. Tubag. O Ginoo, luwasa ako diha sa imong makanunayon nga gugma. Apan ang akong pagsalig anaa kanimo, O Ginoo. Nagaingon ako, ikaw ang akong Dios. Diha sa imong mga kamot, anaa ang akong destino. Luwason mo ako, gikan sa gahom sa akong mga kaaway, ug akong mga magugukod. Tubag. O Ginoo, luwasa ako diha sa imong makanunayon nga gugma. Pagkadako sa kaayo, O Ginoo, nga imong gitagana, alang kanila nga mahadlokon kanimo, ug nga kanila nga nagadangop kanimo, imong gipakita atubangan sa katawhan. Tubag. O Ginoo, luwasa ako diha sa imong makanunayon nga gugma. Palihog manindog. Hallelujah, hallelujah.
Ang Ginoo maanaa kaninyo, Maanaang sab kanimo. pagbasagikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni San Lucas. Himayaon ikaw, O Ginoo. Nahibulong ang amahan ug ang inahan sa bata sa pagkadungog nila sa mga butang nga gisulti ni Simeon bahin kaniya. Unya nanalangin si Simeon kanila ug miingon kang Maria nga inahan sa bata, kining bataa gipili sa Dios alang sa kalaglagan ug kaluwasan sa daghang mga tawo sa Israel. Mahimo siyang ilhanan gikan sa Dios nga supakon sa daghang mga tawo, ug tungod niini madayag ang iyang mga tinaguang huna-huna, ang ilang mga tinaguang huna-huna, ug ang kaguol sama sa usa ka hait nga espada mulagba sa imong kaugalingong kasing-kasing. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daigon ikaw, O Kristo, palihog manglingkod. Maayong gabi kanyong tanan. Mawagtangan ganitag butang nga importante kaayo, masayangan ta. Mamatyan ganitag mananap nga pinangga nato, maguol ta. Mamatyan ganitag usa ka minahal sa kinabuhi, kana siya lahi na gina siya nga level sa kaguol. Mao na ang klase sa kaguol nga mutusok yun og maayo sa atong kasing-kasing og maghatag og tumang kahawang sa atong pamati. Pero kanang usa ka ginikanan mamatyan og anak, labi nagsiya nag-inusarang anak, ang maong kasakit dili ma-describe sa mga pulong. Labi pagyud kung ang iyang kamatayon puno sa kasakit, puno sa pag-antos. Mga kaigsunan, I think it is in this context that we must understand what our Blessed Mother felt sa dihang nagsakit ug maayo, sa dihang gipakaulawan ug maayo, sa dihang namatay si Jesus didto sa krus. Dili hitupngan ang kaguol, dili hitupngan ang kasubo. Gahapon atong gisaulog ang kapistahan sa balaan nga krus. Karon atong gisaulog ang kapistahan ni Santa Maria ang Birhen sa kasakit. Andiyat unsa man gyoy atong gisaulog karon? Ang iyang kasakit ba ni Maria? Angay ba di ay tang malipay sa kasakit sa atong mahal nga inahan? Di ba angay mantang masubo? Yes, mga kaigsunan, angay ta nga masubo tungod sa grabing kasakit nga nasinati sa atong mahal nga inahan sa pagkamatay sa iyang anak. Anyat kinahanglan nga mugobiyan punta sa kasakit nga iyang nasinati. Kinahanglan ato usab nga makit-an ang kalig-on sa pagtuo nga nagpahipi niining maong kasinatian. Si Mama Mary wala makasabot sa mga nahitabo. Siya usa ka simpleng inahan lamang. Anyat bisan pa man kung wala siya makasabot niini, sama ra sa iyang pagsanong sa Dios sa dihang gipadala niini ang anghel nga si Gabriel during the Annunciation. Siya nagpabilin sa iyang pagtuo, sa iyang pagsalig sa mga plano sa langit nung amahan. Ug tungod niini atong gisaulog ang iyang kasakit. Tungod kay taliwala sa mong kasakit, siya nagmadaugon. Mga kaigsunan, si Maria dili lamang inahan sa kasakit gumikan kang Jesus. Siya inahan sa kasakit gumikan usab sa atong mga kasakit nga iya pod nga mga anak. Ug sama ra nga nagsakit siya sa mga pag-antos ug kamatayon ni Jesus, siya usab nagsakit sa atong mga pag-antos dinhi sa yuta. Ug mao man gani nga sa makadaghan nga higayon ug sa lain-laing paagi, siya nagpakita gyud sa iyang gugma diri kanato. Karong adlaw atong hinumduman ang iyang dako nga gugma dili lang sa iyang anak nga si Jesus, kundi hasta usab sa iyang gugma kanatong iyang mga anak sa pagtuo.
ug sama kang Maria nga nagmadaugon batok sa kamatayon, kita usab unta pinaagi sa buhing pagtuo magmadaugon sa atong mga problema sa kinabuhi. Amen. Palihog manindong. Mga pagampo sa katawhan, ang atong langitnong amahan, mipili kang Birhen Maria, aron mamahimo natong sumbanan. Magampo kita karon ngadto sa atong makagagahom nga Dios, diha sa atong pag-ingon, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Nga ang atong Santo Papa, mga obispo ug mga pari, magpadayon sa paghatag og sanglitanan sa pagkatinun-an ni Kristo. Mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo kaluy-i kami. Nga ang mga nagdumala sa tawhanong katilingban ug nagpakanaog sa atong mga balaod, magtuman sa mga balaodnon sa Dios. Mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo kaluy-i kami. Nga ang mga masakiton nga nataptan niining COVID-19 virus, makabatuna og hingpit nga kaayuhan, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo kaluy-i kami. Nga ang mga nag-alagad sa mga masakiton ug ubang hutong sa katilingban, makabaton kanunay og grasya sa paglahutay ug nga mapanalipdan sila. Mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo kaluy-i kami. Nga ang sulugoon sa Dios, Teofilo Kamumot Obispo, mabayaw na sa kadungganan sa altar, magampo kita sa Ginoo. Ginoo kaluy-i kami. Nga ang mga nagtuo kang Kristo, mihalin na nga makatagamtam sa kinabuhing walay katapusan, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo kaluy-i kami. Makagahom nga Dios, imo kaming gimanduan sa pagbuhat ug maayo, subay sa imong kabubuton, masaligon ug malaumon kami nga imo kaming tabangan nga makabaton sa hiyas sa pagkamasunuron sa imong kabubuton sama sa mga panig-ingnan sa Birhen Maria. Kini among gipangayo nga puno sa gugma ug paglaom pinaagi sa imong anak nga si Jesus. Amen. Amen. Palihog manglingkod alang sa paghalad. Palihog manindog. Maigsoon pagampo kamo aron nangako ang inyong sakripisyo dawaton unta sa Dios nga amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. Maluluyon nga Dios, alang sa himaya sa imong ngalan, dawata ang mga pagampo ug mga sakripisyo nga karon gipasidungog sa mahal nga Birhen Maria, kay imo man siyang gihatag kanamo samtang nagbarug siya nga among maluluyong inahan tupad sa krus ni Jesus. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen.
Ang Ginoo manaa kaninyo, Maanaa usab kanimo. ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga mahan Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay matarong gayud nga magadayeg kami sa mga kahibulungan sa imong grasya diha sa among pagpalandong sa kahingpitan sa tanan nimong mga santos. Sa pagsaulog sa handumana ni Maria kanunayng Birhen, maoy dako namong kalipay ang paghimaya sa imong gugma alang kanamo diha sa mga pulong sa iyang awit sa pasalamat, pagkakahibulungan sa imong nabuhat sa tibuok kalibutan. Ang tanan nga kaliwat nagaambit sa imong gugma nga walay kinutuban sa imong pagsudong sa kamapaubsanon ni Maria imong alagad, imo siyang gibayaw sa pagkainahan sa manunubos sa tanang katawhan nga mao si Jesucristo among Ginoo. Ug busa uban sa mga anghel o mga santos sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang walay hunong nga pag-awi. Santo, Santo, Santo sa Ginoo, Diyos sa kahagahuman. Puno ang langit kung yuta sa imong himaya. Hosana sa kaitaasan. Daigo ng nagaanggi sa ngalan sa Ginoo. Hosana sa kaitaasan. Palihog manlukot. Santos gayud ikaw Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos, ipadalangin mga espiritu aron pagsantos sini mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Jesucristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyong kaugalingon mikuha siyag pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan ug kana, kay kini maong akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang baagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa mga tinun-an ug miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bag-og tunhay nga kasabutan, ang dugo ngay ula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo, buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo namatay, si Kristo, si Kristo. Siya
Aron paghandom sa kamatayon ng pagkabanhaw ni Jesucristo, naghalad kami kanimo Amahan, inimpan sa kinabuhi ug kali sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga matubang ug malagad kanimo. Himuha nga kami nga mga lawad sa lawas sa dugo ni Kristo, maghayusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuha nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francis among Papa, ni Jose among obispog sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang among maigsuon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila, ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan, himuha kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose iyambana, uban sa mga apostoles ug sa tanan nga mga santos nga natuman sa imong kabubuton lata sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi na Jesucristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya, gihatag nga kanimo makagagahong nga Amahan, diha sa kayusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Paliho manindog. Karong magampo kita samahan atong gamiton ang mga pulong nga gitudlo kanato sa atong manunubos. Mahanamo na anaa sa mga langit, pagay ang kalanon na mo sa matagadlaw, ihatag ka na mo karong adlaw, upang sa'yo kami sa among mga sala. Maingon na kami nagapasaylo sa mga nakasala kanamo, ug dili mo kami itugyan sa mga panulay. Inunuan luwasa kami sa Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw nining panahona, aron tinabangan sa imong kaluoy mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamo, samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunubos. Ang daong ang himaya, hangtod sa kahangturan,
Ginoong Jesucristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, nga kung kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa nga mo mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahanturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyo. Mana usab kanimo. Ipakita tang pag-inigsuunay. Palihog manluhod. Kinimong Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan ang gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, dili ako angay nga mokalawat kanimo, apan ipamulong lamang og mamaayo ako. Ang lawas ni Kristo. Amen. Sa panahon sa pagpangalawat, aron sa pagtuman sa physical distancing, himuon ang pagkalawat by rows or by pews. Pabuto nato ang mga usherit sa pagpahibaw sa inyong turno. Sila maghatag instructions kung asa mo barog ug asa mo agi, balik sa lingkuranan. Tanawa ang mga yellow marking sa sahog, alang sa inyong guide. Salamat sa inyong kooperasyon. Act of Spiritual Communion. My Jesus, I believe that you are present in the most holy sacrament. I love you above all things, and I desire to receive you into my soul. Since I cannot at this moment receive you sacramentally, come at least spiritually into my heart. I embrace you as if you were already there, and unite myself wholly to you. Never permit me to be ever separated from you. Amen. Dawat
palihog manindog. Magampo kita. Humana mo madawat ang mga sakramento sa kaluwasan nga dayon, kami nga nagahandom sa kasakit sa mahal nga Birhen Maria, nangamuyo nga dinhi kanamo, among punan ang nakulangan pa sa mga kasakit ni Kristo alang sa simbahan. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo, among Ginoo. Amen. Palihog manluhod. Oratio Imperata against COVID-19. God, our Father, we come to you in our need to ask your protection against the COVID-19 that has disturbed and even claimed lives. We pray that you guide the people tasked to find cures for this disease and to stem its transmission. Protect the medical experts that they may minister to the sick with competence and compassion. We pray for those affected. May they be restored to health soon. Protect those who care for them. Grant eternal rest to those who have died. Give us the grace in this trying time to work for the good of all and to help those in need. We implore you to stop the spread of the virus and to save us from our fears. Amen. Prayer to Our Lady, Health of the Sick. We fly to your protection, O Holy Mother of God. Do not despise our petition in our necessities, but deliver us always from all dangers. O glorious and blessed Virgin. Amen. Our Lady, Health of the Sick. Pray for us. Saint Raphael the Archangel. Pray for us. Saint Roch. Pray for us. Saint Lorenzo Ruiz. Pray for us. Saint Pedro Calungsod. Pray for us. Saint John Bosco. Pray for us. Palihog manglingkod. Aron sa pagtuman sa physical distancing sa atong pag-uli, aduna kitay duha ka gate sa alang sa pagpanggawas. Ang naglingkod sa wala, mugawas sa wala nga gate. Ang naglingkod sa tuo, mugawas sa tuo nga gay. Human sa katapusang panalangin, magpabiling manlingkod og sunda mga instructions sa mga usherites. Tanawa ang mga red marking sa sahog alang sa inyong guide. Salamat sa inyong kooperasyon. Palihog manindog. Ang Ginoo maanaa kaninyo, Maanaaw sab kanimo. og manalangin kaninyo ang makagagahom nga Dios, ang Amahan, ang Anak, ug ang Espiritu Santo. Amen. Amen. Tapos na ang misa, dadang kalinaw ni Kristo. Salamat sa Dios. Sa akong pagpanaw ning kalibutan, subay-sabay bayon nga mabugnaw. Gitanaw ko ang langit, hanap kong mangit-ngit, apan ikaw, Maria, ang bituon sa langit. Sa luha, kasakit o kaguol, apan ikaw ang naguna sa akong pagtikan. Ikaw kaya, Maria, ang bituon sa langit, kahayag ka paglauli, maluibong kaliwatan. Ikaw ang katumanan sa mga saad sa Diyos. Maagho
Jesus. Ikaw baya Maria, ang bituon sa langit, kahayag ka paglauli, maluibong kaliwatan. Ikaw ang katumanan sa mga saat sa Diyos. Maako, mahigugmaon, Birheng Maria. Ikaw baya Maria, ang bituon sa langit, kahayag ka paglauli, maluibong kaliwatan. Ikaw ang katuparan sa mga saat sa Diyos. Maako, mahigugmaon,